Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kinigol sa kababay nga taga Laak, Davao de Oro. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Britney. I love you, Brittany. Mark, May chance ka ako ni mo, Brit. nga nabulimod man sad ko, Mark. Ganahan sad ko niyo. Isa ato ba? Uyab na ta, ha? Oh, Mark. Salamat, Brit, nga gisugutin ko ni mo. Ha? Manuroy? Oh, Brit, mamatay klase. Manuroy ta, aron sa ba ma-relax ang atong utok. Kay kapoy kay sigtuon, eh. Maog yun. Unya, asa mo na manuroy? Aw, bisan asa lang ko. Basta malingaw ta. Mark, ingon ka manuroy to. Nanood mo na kita ining kwarto. Aning na ko mamatod, Brit. Kon, tinuod na bagid nga nahigok man ako. Ha? Pinanakabuhan ta nga nagkauyab. Pero wa pa gyud nahitabo na to. Mark, ayaw ganang pinuang diha ha. Nag-eskwela pa in taon to, uy. Ganun good day ba? Pila na lang katuig ang atong paaboton. Graduate na sa college. Mong ayaw ko pilipari, ha? Mark, ayaw dili ko atang. Ayaw ko tatok. Uyab ito ta. Ang utsa man. Love ko ni mo, dili. Love. Nakaroon di nga. Kung mauna, ayaw ko balipari, ha? Iwasun ta ni. Kaya nasundan namin ganyan na to. Mark. Kinuo ko. Wala ko itong kaisa kong biniwari nga sakit. Kung iklarohon, magpalit kong pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Kinahanglan nga may bawa ini si Mark. Mau ba? Mabdus ka? Oh, Mark. Unsaon na nato ni. Ayaw lang napasag di ang imong gimabdus, ha? Kung yan tamang kita paagi, eh. Kung dako na ng tiyan. Mark, dili na ni mahimo, uy. Maklaro na nga kong tiyan, oh. Mauuna akong eskwela. Oo nga. Kung sa may gusto ni mga akong buhaton. Kinahanglan nga may bang akong mga kinikanan sa kahimtang. O pauli ko sa amo. Okay, na ba? Sakit ha? Sakit? Kurang para ko. Oy, dami ko na! Bulog na kayo ang imong anak ko! Patyo ko magalisod. Huwag kayo, wow. Di pa eskwela ka na mo. Nagbiga-biga kayo noon. Muli kayo nabigyan na. Saman, huwag ka man magulaw na sa among gigasto ni mo, eh. Nagpamabdos man ka. Pasilungan ako dito. Igo na mo ni Ana! Wa na tay mahimo kay mabjus naman na! Wag na yun, wag na. Yan magpustabihan na kay burot naman na. Kausik, kasi gasto ni mo eh. Ibawan pa eh. Huwag pa nagbuhit ng baboy. Yan, ibalik niya. Kagwarta pa ko. Kasi gasto pag eskwela ni mo. Huwag na himo. Igo na. Ayaw na paghilak. Kaya makadaot ka na sa imong gimabjus. Sabta na lang si Papa ni mo. Maglisod lang na siya dawat sa imong gidangatan. Ay, Rene. Pa, Taka ito ng kapablos ni mo. Patubangan ako. Kaya istorya ko sa mga ginikanan. pa. Kinuo ko. Hindi na makontak si Mark. Nagkikay na kasi ako. Usay magutak. Mauna pa. Dili na ako makontak si Mark. Ug wasam ko mahibaw kung asa siya nagpuyo. Aw, kung mauna, naglik kayo itong tuhanan ni mo. Naresulta na ka na eh. Pilagdan ba dik sugod? Huwag ka maswito itong tuhanan. Pa, Igo ka lang kita na to. Hala, pagkatawa na yung gisaba ka, ngawa ilong naman. Kaya mo ba tinuyuan? pa. Unsa? Manarbaho ka? Oma, para pa sa kaugmaon sa kong anak. Unsa man? Musugot ka ba, dong? Aw, pag si mahimo ko, magpundo siya di sa bahay. Aw, patrabaho na. Salamat pa. Kaman na bahala sa kong anak pa ha. Ay, kibala ka. Kibala atiman sa bata. Basta pag tinarong na yung tao siya pagkatao, ha? Ayaw na yung pagpakasayo. Opa. Ay, salamat intawon. Kinakasodre rin kong trabaho din sa Davao. Makapadaan lagi ko kwarta para sa kong anak. Daybrit, naabay gusto makisulti nimo. Ha? Kinsa man? Ato na ko ng kauban din sa trabaho, si Archie.
Unsa may ang tuyo? Kumibaw, uy. Pagkiksultihe, day. Buutan sa natuhan na. Unsa din mo tuyo na ko, Chi? Kuan, Brit. Ay lang na pagsabutan. Diyan tudog. Bago na nagkaila pero gusto ko may bawa ka. Nga nagkagusto ko nimo. Archie. Muna tinuod, Brit. Hatagil ko hiin nga higugmaon ka. Wa pa ka makailan ako sa hingpit, Archie. Nakilan ko nimo. May usa ka kaanak. Nangutanan ko sa iyong mga suod. Archie. Dili una. Ano ko magpaabot? Kanus ka maluoy ako. Okay naman na si Archie, day. Buutan man na. Ambot tay, uy. Mura mo kong natagam sa nahitabo na ako. Day, ingon pa nila, kung lalaki kuno ang hinungdan nga nasakitan ka, lalaki na pod ang tambal, ana. Ay, ambot lang, day. Dili pa ko andang nga masod og laing relasyon. Brit, igugmaan mo. Kaya ako ipasalig nimo. Pagbagpayon ka ba ako? Archie. Ay pagpabilin sa mong naghahapon. Move on. Higugma ako. Kaya magtipon tao puyo. Huwag atong kuha na mong anak. Makasalig ka ko ni mo, Archie. Magkalaom ka. O, sige. Masagot ko nga magtipon ta. Salamat, Britney. Kaya ko ni mo nakabli. O, hubog ka, Archie. Ano sa problema ni mo? Magubog-hubog ko. Ha? Archie. Unsa naman ni Chi, uy. Pero may naman lang kang magkuyog sa imong mga barkada. Kung ang pagin ang kwarta nga mo ihatag na ko. Kaya kada uli ni mo, hubog ka pa. Sino problema? Ay, nagreklamo. Ako may kalipay. Archie, dili ni mo akong imong gisaad na ako. Ug dili ni mo akong kinabuhi nga akong gipangandoy. Kuya ni mo. Ay! Nagreklamo. Nalimot ka na gani sa imong gisaad na ako. Nagkuha ko na to nga akong anak. Eh, ito ko ha. Kukuha tong. Di mo to anak ako. Archie! Dili na ko makagwanta rin gibuhat ni Archie na ko. Mabiya ko din sa mga gipuyan. Mato ko sa akong amika. Okay na, day, uy. Dini ka lang una puyo sa amo. Sipiat ko sa akong gibuhat. Ang magigtipo ni Archie, day. Day, usasad ko sa nakaingon. Kay nagtuo man gud ko nga maayo ra na si Archie. Dili lang una ko sa inyo, day, ha? Kaya dili na ko ganahan mo pauli sa mga gipuyan. Ha? Mabdus ka? O, day. Huwag si Archie ang amahan. Unya, unsa man na ron? Bahala din ni day, uy. Dili na ko mabalik ni Archie. Pagkatawhol ko ni Bata, bahalag ba ilhong ama. Ngayon napakita man gan ako. Tay, balik na sa atong gipuyan. Sorry kayo, Archie. Dili ko mabalik ni mo. Unya, ang imong gimamdus. Nahibaw ka? May nagsulti na ako. Day, pasilo alam ko sa mga gibuhat ni mo. Ako isaan ni mo, mag-usap na ko. Balik lang sa ato. Sorry na nagit kaayo, Archie. Bisag unsa pa imong buhaton, dili nagid ko mabalik pa nimo. Maayo kay wala magsamok si Archie na ako. Bahala lagway amaning bata. Dili na ko mabalik niya. Dili sa ko mapakita sa kumang ginikanan. Ngayon ini nga ako kahimtang. Kikasukan rin gihapon ko. Ay, gitsam din na noon. Number nga ni. Tingalig si Archie ni. Ako na lang ito pagkunti. Hello? Salamat nga. Nakontak ka, Britney. Pinsan eh. Si Mark. Ikaw din ni Salbahisa ka? Nanunungag makuno ka na ako. Kamay mong tuyo. Magkita ta, please. Nasaan sa pa? Gusto ko magka-solve dito sa personal. Please, magkita ta. Salamat nga. Nakikita ka gina ko. Unsa pa may mong tuyo na ako, Mark? Una, mangaya ko pa sa ilo sa akong gibuhat nimo. Ngawa na akong makontak nimo sa akong pagpalayo. Nahibaw ka pag unsa ka sakit ang nitabo sa akong kinabuhi. Giagwan ta ko ang mga masakit nga pong gikan sa akong mga ginikanan. Kay way amahan ng akong anak. Huyang na ko atong tungura. Hindi pa ko andam kay kinagswela pa ko. Pero karon, Brit, andam na ko. Unsay andam? Magbalik ta, Brit. Mark, wa kay na sa iran sa hitabo sa akong kinabuhi. Magikatipon ko. Kaya nagtuo ko nga siya na makahatag og maayong ugma na ko. Uban sa akong anak. Pero nasayop ko. Kaya responsable siyang dako. Ako sa kipiyaan. Bisa nang mabdos ko. Mabdos ka. Mabdos ko. Sa lain sa mga lalaki. Karon, unsa man, makigbalik ka pa na ako. Brit, bisag unsa ka pa. Dili ko na iksapayan. Mark, Mahal ti ka, Brit. Nasayod ka ganyan. mahal sa ka, Mark. Good mo na. Musugot ka nga magbalik ta. Oh, Mark, masagot ko. I love you, Britney.
I love you too, Mark. Balik mi ni Mark, kay gidawat na niya akong pagkaako. Pagkakaroon, nagplano na mi sa maabot na mong kasal. Kung kamo gidayan para sa usag-usa, bisan unsa pa nga mga trials ang maabot sa iyong kinabuhi. Inyo ra gihapon ning malabngan. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagkagating akong tampo. More power sa RMN. Ayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga John, 19 anyos. Ulitaw og lumulupyo diri sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa di na ako makontrol nga lihok. Aron inyo masabdan, sugdon ko sa ding elementary pa ko. Nagedad pa ko 8 anyos. Grade 3 pa ko diadto. Ingon ini ang mga panghitabo. La, kumaon na may ibang si Jones. Nanda ka na dindal? Ang, sige magkagkidat ni Marilyn. Naibaw ka niya, no? Taka naman ka diho eh. Nangidatay ko. Nya, nganong, anana mga matali mo, atubang ni Manilin, o anana, o kidat mga anak. Wa manggod. Anak. Sige, bitaw, kagpagitan na ako, bitaw. Ta! Sumbutik na lang, ha? Wa manggod. Awa, isa mo kipat-kipat ang iyang matang nakailakot. Kung saan ka gumag din, he? Gano'n? Jones pa mo? Ibo kay siyang Marilyn, sige pagidat. Oo na, ma'am. Sige siya, pangitat na ako. Bastos. Wa manggod. Da! Wa manggod. Nani ka ba, umiibo ka bilak. Mag-istorya taon niya, ha? Jones! Ma'am. Karon nga kita na lang duha, Jones. Mutan ako. Nga anong gibuhat mo to ni mong Marilyn ganina? Wa manggod, ma'am. Di manggod na ako tuyuan niya. Murag, mapilok-pilok ang akong mga mata. O di ka kabanday, anak, ma'am. Bisan kitang duha na nagsulti karon. Ay, nakabantay ko ni mo anak kung magklase ta. Apan gisiguro ko lang kung tinuod ba nga gibuhaton ni mong Marilyn ang pagkidhat niya. Wa, ma'am, oy. Wa magi ko maibogan na Marilyn. Kabatian nagnawang. Oh, ha? Mas gwapa pa si Miguela niya, ma'am. Unsa? Oo, ma'am. Ma'am, dili tinuod nilang pasangil nga nang idhat ko ng Marilyn, oy. Kinaibog ko. Mas crush na ko si Miguela. Takala na sila. Jo? Unsa? Mo din hitabo di mo sa inyong eskwelahan? Kaya nga nam din akong mata mo, oy. Nga mulihok naman ni si iya, bisan din ako palihokon. Ingon na pa si mami, ipatanaw ko ng doktor. Ay. Gustuhon ko man ng buhaton. Aram hebaw tag uns na unsa ra imong mata diha. Pero wa man tay kwarta. Ang imo lang mayong buhaton no. Ayaw na pagkaod og may kinitkitan. Sama sa may kinitkitan sa langgam, ilaga. Kay magkapirat-pirat tas mata. Unsa? Muragwa na ko kabantay na. Nga nagpirat-pirat ang imong mata, Jones. Oma, marago na bitaw. Anya? Ngano mo ramang kamagulanon diha? Di angay ka na malipay ana. Nawa na to ang pagpirat-pirat sa akong mata nga di na ako makontrol. Apan, mipuli man ang akong liog. Tuo da. Nakabantay ko nimo ana. Lain kay dan-aon. Nguta na magani unta ko nimo naunsa ka. Ang ako na sarong liog ang di na ako makontrol, ma. Mulihok rag iya. Nga maapil ang akong uog lihok. Unsa? Nalipay na unta ko nga nawa na tong pagpirat-pirat sa akong mga mata sa bata pa ko. Apan papanglabay sa mga tuig, bipuli man akong liog, lihok, nga di na ako makontrol. Isamot nga mauwaw ko kay ingon pa ni mama, lain ko no kay kong tan-aon. Ug daghan na di ay sa mga tao nga nakamatikod na ako ini. Ug unya, Ay, parehas day mo sa akong anak Jones. unsa kuya? Ang imong pagkumangkon ba, ingon sad nimo. Nakabantay kong may lahi sa iyang mga lihok. Bisan kung magduwa, may mulakpit yun nga lihok nga sukuhi sa iyang pagduwa. Mukalit lang ba? O mura ba ya? O wa lang niya ba? Panayong nagyapog duwa? Mao ba kuya? Liwat makadiyan nimo ang akong anak Jones. Kuya, Ay, pumasag ko nibawaan. Uy, nga may kaliwat tag ingon ana, Jones. Amot lang kang papa nimo. O sa layo na yun namong kaliwat. nagduda ko ma ba? Tung sinitabo sa akong pagmangkon. Kung nganong parehas man siya nako. Nga may mga lihok nga dili makontrol. Posible nga liwat nimo. Kay igsuon man mong kuya nimo. Pero wa yung kuya hinumduman nga may kaliwat ming ingon ana. Unsa man ka ni Mano? O Jones, tara! Di na mo barkada? Kinsa ron? Si Ramil bitaw ron ma. Nagsabot may mga barkada nga maglaag mi sa plaza. Kay daghang kalingawan kay hapit ang pista. Bantay ka ng barkada-barkada nimo ha? Kung unsa na na.
Bata pa biyan ninyo, nabarkada-barkada naman mo. Ako raman ko ng mga igagaw ma. Nagani si Gauramil. Pero di magdugay kuli ha. Basig asa na sa mo abot. Go! Kadyaw, Ma, alis kami. Asa naman to si Gauramil? Nga akong gipaduol sa akong crush nga si Christine. Nga mo nakita din sa plaza. Ay gusto kong makiksulti. Naabsan pa baka niya? Go! Oh, go, kumusta? Huwag din mo ma-absess Christine? Aba, Miss Cristino. Ha? Di ko siya nimo kay... Ita siya niyo ba? Sige, lubag-lubag rin kamot. Kasi banok-magro ka. Ha? Eh, dili ko eh. Kuan kining... Oh, ambot. Lain man kay pamati ko sa kong kamot gaw. Hmm? Muliho ka rin niya. Mao nga kung lubagon aron maulian. Sa? Lagi. Kadit sa gaw ha? Ah, si mama na. Nangita na tingali na ko. Asan naman ka? Asan naman ka? Ah? Kada hagi ng taras tiyan mo. Asa na ka sa usak text? Di sa ako makontrol gaw. Nga, balik-balik na ko basa. Sa? Ano nahitabo na ako? Ug halos apektado na ang tibok kong lawas nga mulihok rag iya. Naglibog ko kung naunsan eh. Kung ganong dili ko man siya makontrol, bisan gustuhon ko pang kontrolon siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, unsa man ning akong sakit o habit nga dili man ako makontrol ang lihok sa akong lawas? Mulihok naman siya iya. Bisan og wa sa kong unahuna nga palihokon. Unsa may ngan ining sakita? Ikaduhang pangutana, gusto ko niyang kontrolon like ang pagblink-blink sa akong mga mata, pagpirat-pirat, ang paglihok sa akong liog, ug ang paglubag-lubag sa akong mga kamot. Apan dili man ko makahimo. Ngano man? Ikatulo pangutana. Kung magbasa kog text, dili na ko tuyoon nga mabalik-balik na ako sa pagbasa. Murag magbuot ang akong hunahuna ba nga bisan humanan na akong basa, basahon ko lang gyapon. Napiktahan na ka ang akong utok. Ikaupat og katapusan. May pag-umangkon na ba kung samasab na ako? Naliwat ka na ako ang akong pag-umangkon? Kaliwat ka na mo ni? Unsa man ang angay namong buhaton? Kay mauwaw na gid kaayo ko. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Jones. Mayong adlaw mga suking paminaw din sa to programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa atong programa. Medyo mahibulong siguro mo, nganong dugay-dugay ko wala nyo mabati sa on the air, kay maulagi na. Maglikay-likay ta ng COVID-19, no? So, magdistansya na guming Atty. Bathan, pero ang uban, bisag kung saan paglikay-likay, tungod lagi kay kining COVID-19 virus, dili man nato makita. So, bisag kung saan na social distancing, hand washing, face mask, nagay uban yung tao nga maigo gud ning COVID-19. So hinaot pa unta nga magpadayon ta nga mabinantayon o ginaot nga healthy ta all the time. Physically, mentally, socially, and spiritually. Alright? So makiguban ako kaninyo dinhi sa to programa. Once again, kini ang akong suliran. Ang atong mga kaso pwede kini siya punto legal nga pagatambagan sa akong partner nga sa Atty. Eileen Bathan. Pwede kini siya medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka ninyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga one bad habit often spoils a dozen good ones. Mo kuno nang usa kuno ka basket nga prutas, nindot kayo nga mga prutas ug nay nasagulan nga anong talata, ano mo mo palit mo prutas. So ang atong magtatampo karong adlaw si Jones, 28 years old, taga Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Wow! Tagang kay kog mga kailanang lapita ha, Zamboanga del Sur. May pagpaminaw diha sa mga Go family, si Undo ug si Fe. Dr. Boy Duhali, mayong pagpaminaw nimo diha. Ang mga taga Mahayag, Mulabi, Ramon Magsaysay, taga Bonifacio, dapit diri sa may Josepina. Tadihay daghan ko diha mga kaila kay magi katungwa masrito. Dugay-dugay ko nagdoktor dihang dapita sa Zamboanga del Sur, specifically sa Mulabi. So again nga atong magtatampo si Jones .medical. Iya kining gipadala sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page. Unang pangutana ni Jones, unsa man ning akong sakit o habit nga dili man nako makontrol ang lihok sa akong lawas?
mulihok raman siya og iya bisan og wala sa akong nahuna nga lihokon. Unsay ngalan aning sakita? So ang pangutana og conscious ba ka or unconscious, no? Usually kining ingon ani musugod niya sa mga bata pata, no? Gitawag ni nato gitawag nato sa among pagtuon kining Korea, kining pill rolling ba, mura kag magsuliso diha og unang bula nga gamay. Nga sa akong mahinumduman, naatay gitawag og TIC. Kining TIC, TIC, usa ni siya ka ingnon ta abnormalidad nga murag mulihok ang mga muscles nimo. Duha ni siya ka klase ang TIC, no? TIC ang spelling ani. Either motor, ang imong shoulder, ang imong mata, maglihok-lihok, ang imong katong kamot, ingon nimo sa imong dipadala nga suliran o nabati nato sa drama ganina, or pwede ni siya og vocal. Pwede siya simple or complex. Ha? Ang tawag control ani pag start ug pag stop aning gitawag og tick. So mao na nga naani siya sa ni sa among gitun-an sa medicine, especially sa subject nga neurology, gitawag din namo og Tourette syndrome. Ha? Tourette syndrome. Wala ni siya tambal, although na nga makaayo ha. Although sa among pagtuon, sa akong pag-practice, sometimes I give a low dose of haloperidol. Yan na mga behavioral treatment ni ani, no? So akong balikon, kining imong sakit, dako akong pagtuo nga kini siya usa ka tick problem. Okay? Ikaduhang pangutana, gusto niyang kontrolon like ang pag-blink-blink sa akong mga mata, ang paglihok sa akong liog ug ang paglubag-lubag sa akong mga kamot. Apan dili nak mahimo ngano man. Mao lagi kay not under your voluntary control mo gani siya, no? In order for us doctors to diagnose a case of Tourette syndrome or tic problem, kinahanglan na kay duha or more motor tic, ha? Motor katong maglihok-lihok, no? Yung mga muscles, or at least one vocal tic. Ha? Kanaan ni siya for at least a duration of 1 year. And kinahanglan magsugod na siya nga kanang 18 anyos pa ka, no? 28 naman ni si Jones, no? So mao na siya nga this is not under your voluntary control. So whether you like it or not, mulihok ra gyud na siya diha. Okay? Ikatulong pangutana. Kung magbasa ko og text, di na ko tuyoon nga magbalik-balik na ako sa pagbasa, murag magbuot ang akong nahuna ba. Mabisan human na nako og basa, basahon gyapon nako usab. Apektado na ka ang akong utok. Mao na karakteristik sa tic or Tourette syndrome. Actually sa among libro, sa among pagtuon, ang etiology ani or ang cause is still a big question mark. Unaay mga haka-haka na mga pagtuo. So mao na nga dili good na nimo tuyoon, magbalik-balik gyud, no? Kay mao akong balikon ng karakteristik anang tic or Tourette syndrome. Okay? So man akong tubag katulong ng pangutana. Ikaupat og katapusan nga pangutana. May pagumangkon na ba kung saman nako? Naliwat ka na ko ang akong pagumangkon, kaliwat ka namo ni unsa man ang angay namong buhaton, ani kay mauwaw na gid ko kayo. Ani magsigi kog lihok sa akong mga muscles, no? Well, ang pagka genetic ani still questionable. So questionable ang genetic pattern ani, ang ako ikasugyot. I don't know kung naa diya sa Dumalinaw o sa Aurora o na Pagadian City doon mo diya, no? So you go to a neurologist, no? You go to a neurologist para nga ma-examine ka. Ha? Nalang ko ikasugyot nga imong buhaton, you avoid stress, anxiety or boredom. Kana bang avoid becoming sobra ka kapoy. Ha? Kay kuan ba ya? Magka-trigger ni siya og attack, no? So kung ang bata pananglitan, imong pagumangkon na nagmanifest aning gitog natug tic, ayaw siya kasabi. Kaya dili man niya tinuyo. Unya, do not call his attention. No? Nga, uy, ayaw ana. Kay again, dili man niya tinuyo. So natin mga pamaagi nga ni nga kuan nga tambal nga makaminos-minos. Natin gitawag og kining gitawag nga behavioral treatment, no? Example, depende kung asan dapita sa imong lawas naglihok, no? Example, shrugging og shoulder. Imong abaga maglihok-lihok. So ang among kasugyot ana, you stretch your arm para nga minus-minusan or may diverted ang flow diya sa nerve supply o blood supply ng napita. So akong balikon, sometimes I give a low dose of haloperidol. Controlled this siya, no? So mao na ang akong ikasulti sa
sulat-suliran nga gipadala ni Jones nga taga Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Ang atong makuto nga pagtulunan gikan sa Chungo Hospital Pediatric Alumni Association kining parenting ba. So we must set a good example sa mga bata diya sa atong household, no? Kung pananglitan mayon ang papa nga kinahanglan nga why manigirilyo ninyo. Sige sa inyo nang why manigirilyo, siya sige kumpit og sigarilyo. Nga why mag-inom, why mahubog, usahay or pirmi siya uli ang hubog. So you must set an example, no? Nga kinahanglan nga mo lagi na leadership by example. Alright. So once again hinaot nga aduna sa kami nagkutong ang pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rini Obra maningkamot og ko makahatag og kolor og kinabuhi sa inyong sulat-suliran, dili mangluod or maulaw ng padala sa inyong mga sulat-suliran kay kitang tanan adunay mga suliran. Due to social distancing, distansya lang sa kami ni ato na Elin Bathan, pero hopefully mawala na ning COVID-19, balik na sad kami nga mabati nimo at the same time. Alright? So, once again, salamat. Gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, Tatak RMN, ug maayong adlaw.